sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Marie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sinungaling ka pala. Ang siyang magkasalo, nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ako'y nag-iisa sa puso mo. Sinungaling ka pala, oh mahal ko. Sinungaling ka pala. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa siyang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga taga Nasungan La Libertad Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Marie. De Marie, nabeti bagong silingan ay. Ha? Kinsa man? Si John. Asa man nagpuyo? Nade sa ubos ay, sa iyong lola. Ako niya kang ipaila-ila, day ha. Kay friend man mi. Day, mao niya akong giingon ni mo nga bago na tong silingan. Si John. John, si Marie. Kakwapo niya. Hi, Marie. Hello? Asa naman ni si Daijen, uy? Ay, mauna na lang ko riyag uli, uy. Hi, Marie. Uy, hala, John, ikaw magod ay ni. Ngano ni ang magkadini? Di bali na magkudi ni eskwela, God. Niyala ko sa inyo eskwelahan. Oh. Mupauli ka? Oo. Nangita lagi ko ni Jen kay mamauli na mi. Basig na pati gibuhat. Kita na lay dungan. Ha? Dungan na lang tag-uli. Total, dool naman tagbay. Oh. Sige. Uy, babay. Nalagi nakakita ninyo ang nagkuyog mo ni John. Ngano dik magkuyog, ha? Hala no. Basin na magka-develop pa mo ha. Sobo ka diha, uy. Dautan yung kayo mo gunahuna, uy. Silingan ba yan na nato? Kita man unta to ang magkuyog, unyang saon, dugay man kaayo ka. Na ako'y gibuhat, uy. Maon na. Maong ayaw mo pag hunahuna og dautan kay ato ra ng friend si John. Uy, Marie. Di pa ka mapauli? Ngano mo pa uli man ko nga napamantay klase sa usa ka subject? Nagbuting klase, God. Ha? Ngano man? Wa man ang usa na to ka teacher. Oh, mao ba? Ha, sige. Mapauli na lang ko eh. Kinagan pa sa kong sa amo. Ay, kapuya nagnilakaw eh. Mapahuay sa ako din hilaw sa kahoy. Kapoy man. Agay! Kisa may naglabay na kong bato. Ay, sorry ha, sorry. Gamay ra mo gud to. Oh, ikaw mo ganda na dyan. Sorry ha. Ngano kilabay mo ko ni mong bato? Komedya ra mo to na ako, God. Naigo hinuon ka na. Sakit ra ba ha? Oh, sakit eh. Asa man bigay akong hagkan. Unsa? Ayaw na lang. Ayaw na lang kay wa na magsakit. Abi na akong sakit kay ako unta kang hagkan. Nganong nauli na day ka? Ay, wala may klase oy. Ikaw, nganong nauli naman sad ko? Wa man sa mi klase. O parehas deta. Murag ituyo ni sa panahon da. Naunsa ka? Ituyo ni sa panahon nga watay klase aron masulti na ko nimo ang akong feelings. John.
Masulti lang ko nimo ha. Baala nagmasuko ka na ako eh. Marie, I love you. Oh, Sa una John. na gyud nga nakagusto ko nimo. Pero karon pa ko nakahigay og sulti ini. May chance ka ako nimo. ako pa nauna-unaon dyan. Ha? Pag-sure, uy. Lagi, day. Nanguyab si Jan ako. Nadaan pag yun ko nga nagagusto na si Johnny mo. Unya, ano mo ko na ni mo sugta? Ako pang giuna-una, day, uy. Kung angay ba na ako siyang sugton. Jesus, atik-atik sa kada. Nahibaw ko, oy, naibog sab ka ni Jan. Oh, day, Jan. Maklaro ko manggod. Nga, nagagusto sad kaniya. Mong ako pa ni mo, sugta. Marie, kumusta naman akong gingon nimo? Ha? Taod-taod na magug ko nga nanguyab nimo pero pamilya ka maluoy na ako eh. Sugta na ko, Marie. O niya kung sugton ti ka. Dili ko nimo binuangan. Dili ko nimo pasakitan. Promise na ko, Marie. Promise na ko nimo. Basta sugton lagi ko nimo. Di lagi ko mulingi og lain ay. Ikaw ra gyud. Di ta kapasakitan. Basta ha, O lagi. basi manguyab kaglain. Hindi gina may tabo no kay love ta kay ka. Ya, unsa man? Uyab na ta, ha? Sige na lang, uy. Oh, ha? O, Jan. Uyab na ta. Yes! Salamat, Marie. Uy! I love you. Uy, ayaw ko gaksa. Uy, makitaan kang papa. Sorry. Nalipay lang ko nga. Di mo na ko gisugot, Marie. Uyab na day mo anang dyan, Marie. O, ma. Aw, okay ra ko anong nag-uyab-uyab ka kay natural raman na. Pero ayaw ba agad pasag din ang imong pag-eskwela, ha? O, ma. Day, daghan ba yung nasuya ninyo din sa atong school? Ha? Nga naman, day. Ang! Sweet man kaay mo ni Jan, hindi pa mauli. Hoy, kamugid ha? Huwagin mo yung lingaw, no? Kami na kita niyong gibantayan. Bitaw, day, uy. Swerte kay ka nga nakauyab ni Jan ay kay pinangga kay kaniya. Ay, makasana all na lang taani. Ikaw, gida. Dali aras pa na, no? Wala may baw eh. 5 na deta kabuwan. Maog yun. Mura lagwa. Salamat tayo dyan, ha? Ha? Saon sa man? Nga pinangga ko ni mo. Nga wak magbinuang nako. Love ta kay ka, Marie. Maong di gina mahitabo nga magbinuang ko nimo. Salamat, Jan. Jan, mamauli na ta na. Ha? Una lang, Marie. Ha? Nga naman? Apo ko'y project nga buhaton. Naghuhat ko sa kong kauban. Aw, mao ba? Una na lang uli, ha? Ha, sige. Unsa? Dili na sa kamagigdungan ako pauli? Dili, Marie. Asa naman sa DA ka? Magduwa mig basketball. Maong una na lang, ha? Na, dili gina nimo mahimumpog nga ng imong uyab ana, day. Kinahanglan nga hatagan sa din mo siya og time para sa mga barkada, uy. Lagi, day. Unya, unsa man, mupauli na lang ka? Oo, day, Jen. Mapauli na lang ko. Ata na, mamauli na ta. Ay, unya ra ko, day, uy. Kapoy pa magpauli og sayo, uy. Manuri pa mi sa akong mga amiga. Oh, sige, day. Una lang ko ni mo. Naunsa naman ni si John. Mura naman ni siya na usap. Dagka naman kayo pasagi. Ugma, wa may klase. Ako siyang atuon sa ila. Makigpanuroy ko niya. Ha? Manuroy? O, Jan. Wa man di klase. Manuroy unta ta. Na ako'y paliton, unya, muhapit na lang sa tagpanuroy. Ay, ikaw lang, Marie. Ay, kay gikapoy mo ko. Sa sunod na lang, ha? Oh, sige. Ni anang akong gikinahanglan. Pauli na lang ko eh. Laay man kayong isuri nga way kaupan. Ay, kanusa pa man kahain taon ni matarong ang among dan. Aron sudlan na nagsakyanan. Bisag motor lang unta. Aron dili na may maglakaw. Si
John na naglikod sa putol nga kahoy. Ug may kauban siya babae. Ug yan ikiyakan. Si John ang iyang kuyog. John! Day, Marie. Unsa mo di pasabutan niya ako nakita, ha? Kuan, Day. Sorry, Marie, pero uyab namin ni Jen. Kinuo ko. Pasaylo ako, Day. Traitor ka, Jen. Ganun imo man gibuhat na ako, Jen. Giisip naman unta ka na kong igsuon, pero ganun imo man kong gitraidoran, ha? Nga nahibaw ka man unta ka, uyab na ako si Jen. Marie, pasaylo ako. Ang tinuod, sa una pa ko nagkagusto ni John. Pero, di man siya nanguyab ni mo. Kinuo ko. Og nining pag-ulang, nanguyab siya na ako. Mga ako nalang kisugot. Mga salbahis mo! Pasaylo alang ko, Marie. Nawaan na nga akong gugma diyan mo. Og si Jen na karon ang akong gigugma. Maudi ay nga nagagagpasagil dyan. Dili na gani ka magkikuyog na ako kay si Jen na dayang imong kikabuangan. Pasaylo alang ko, Marie. Makakon ka dyan. Paingon-ingon ka pa nga dili ka maghitaglain. Nga dili ko ni mo pasakitan kay love ko ni mo. Pero nangita lagi hapon kag lain. Makakon ka dyan. Makakon ka. Di ba't sinabi mo, ako lang ang mahal mo? Di ba't nagsumpaan, habang buhay tayo lang? Sakit kayo ang gibuhat ni Jana ko. Kaya ako pag yung suod nga higala ang yang gipuli na ako. Og nang labay ang pila ka buwan, nang larga silang duha sa Cebu og dito na nagtipon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. No kita mga higalan, kaagi ni Marie nga taga Nasungan La Libertad Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, sinungaling ka pala. Sinungaling ka pala. Ang maong kaagi, gibuhatan ni Duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio.